Ang Ginoo manaag kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya, gipasakay ni Jesus sa mga tinunan sa sakayan, ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw, ug iyang gipalakaw ang mga tapo. Tapos niya palakta ang mga tao, mitungad siya nga naginusara sa usa ka buntot aron pagampo. Ug sa pagkagabi na, si Jesus naginusara didto. Niadtong tungura, ang sakayan didto na sa lawod, ikuso-kuso sa mga balod, kaya ang hangin sungsungon man. Sa may alas 3 sa kadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinunan kaniya nga naglakaw sa tubig, nagahadlok sila. May multo, misinggit sila, maingon sila, nanyagit sila sa kalisa. Si Jesus maingon, ayaw ka mo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro maingon, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nga na kanimo. Dali nga rin, mitubag si Jesus. Busa, mikawa si Pedro sa sakayan, ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan pagkapatikod niya sa hangin, nahadlok siya, ug misugod pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha-diha gidawat siya ni Jesus, o gibira, ug miingon si Jesus kaniya, pagkajutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Ug nanakay silang duha sa sakayan, ug milurang ang hangin. Ang mga tinunaan nga dito sa sakayan, misimba kang Jesus, ug miingon, ikaw gayon ang anak sa Dios. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret, ug si Jesus nailahan sa mga tao. Busa gipakuha nila ang mga masakiton sa kasikbit nga kayutaan ug ilang gidalang ngadto kang Jesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton bisan na lang sa sidsid sa iyang bisti, ug ang tanan nga nakahikap naayo nga nakahikap niini nangaayo. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Sa ikaduhang higayon, good morning na usab kanatong tanan. So today we will have our reflections for today's gospel. Of course, ang atong Ginoong Jesucristo nagatudlo karon kanato nga ang atong pagtuo dili gyud nato huyangon, that we will always have a strong faith in Him. Mo kana yang gisulti kang San Pedro sa diha nga misunod na si Pedro kaniya, naglakaw na silang duha sa tubig. Apan tungod kay nakabantay man si Pedro nga dagko ang mga balod, nawala ang iyahang pagtuo o pagsalig kang Kristo, o ang nahitabo naunlod siya. The same thing with us. Doon na yung mga panahon nga we are already walking with Jesus. Wala ginakanta, walking with Jesus, walking every day, walking every way, something like that. Mga iguniana nga mga kanta. But sometimes, just like Saint Peter, mahitabo po usahay nga maunlod ta, mawadaan ta sa atong pagtuo o pagsalig kang Kristo tungod sa daghang kay mga balud sa kinabuhi. So, sa atong gospel karon, giaawhan kita that we should always put Christ in the center of our lives, especially during difficult times. Ilabi na gayud sa panahon sa kalisdanan. Nga i-focus sa gid nato ang ato ang gitawag natong pagtuo, pagsalig sa Dios. Of course, doon naman yung mga pagsulay sa atong kinabuhi, dili man gyud mawala. Doon naman po tayong mga weaknesses, di man gyud mawala. But if we will only focus ourselves to Jesus, especially during difficult times, dako kay puruhan nga dili gyud kita mulunga sa atong pagtuo, so muna nga sa atong pagpadayon ni Santos Gamisa, malandong kitag maayo because all of us, ako dahil mga trials,
Pero usara gyud kabutang na imong gaangay natong permanentihon sa tong kinabuhi. Focus na kita kang Kristo. No? Focus. No? Kung kanang bitang mga tightrope walkers, kanang bitang mo kanang mulakaw og alambre kabantay ka. Akong gipangutana unsa man gyud technique nga kanang dili pa ka mahulog ba kay alambre baya na kanang circus. Kada ko kulumag ko ning imong latay-latayan. Na may nunit sa ubos pero ang ilang technique na gyud is focus na gyud ka sa tunga. Kanang sentro ba? Doon na kay sentro nga fokusan. Ayaw gyud wala ang imong focus nila. Bahala ang imong tiil ana na ning alambre. Focus sa gyud. That's one of the important essential part of being a tightrope walker. Ingon niya na mo punta. Focus sa kita kang Kristo. Mo po na gisulti ni Cardinal Tagle when he was talking with the pilgrims in the World Youth Day. No, just focus yourself in Christ. Mo po na gisulti ni Pope Francis. No, nga focus gyud ka. Dili gyud ka magpadalaan ng imong kamaldita, dili gyud ka magpadalaan ng imong garbo, dili gyud ka magpadalaan ng imong kinahiya nga di mao, kinahiya nimo nga wa na magkadimao, no? Focus gyud ka Kristo ra gyud ka. Of course, because all of these are weaknesses, tawhanon ni siyang kahuyang. So, focus gyud ka. Kristo ra gyud ang imong aron nga dili ka mawala o dili ka maunlod sa imong pagtuo. Manindong palingon.